Uy. Stang. Kapuka po ni lugar ay magsigira magablan pero murag gimingaw na kog sakay anang habal-habal nga motor ba. Ay murag kuan kay niron chamba kay niron kay murag madto ko bansalan. Tangke jud ko aniron kay ganahan jud po ko tangke ba kay makita gud nimo tanang dalan. Imo tanang tanan nang makita nga kuan ba pero amo tay nganong ganahan man jud ko tangke-tangke. Mato jud ko bansalan ron para makasakay lang jud ko makatangke lang jud ko motoran ni magulat ko motor diri abi. Sana mga habal-habal diri eh. Dili dagag pasero mga habal-habal ron tangke jud ko. Di magugnahan na ng magpalikod ko kay usahay ang driver ba kay ilok niya. Usahay po ang pasahero po ba kay ilok naman ang nakostubangan kay para mahalag akong ilok ilang masimutan. Basta kay ilahadi na ko masimutan. Tangke jud ko ron ay magbuot. Uy. Kinsam po ding bayhanan ni murag madto pud guro nig bansalan ba niya. Mutangke ni ron. Di gyud pwede. Ako jud mo tangke ron ug makiglali siya ay. Kumbagay yung banat ani ron pero basta ako mutangke gyud ko way mo kapugong ron mutangke ko bahala na siya diha. Musakay pud siguro ning bayanan ni ay kinakatangatan man sa dalan. Ug magipaluyo ko ron. Di jud ko palabot mutangke gyud ko. Bahala na siya diha balag maglalis ming duha. Kinsay malupig na mo. Basta kay ako di ko magpaluyo mutangke gyud ko ron. Ala ka nang bayhanan ka. Ako ka ang pangutanon ning bayhanan no ug mo. Sakay ba ni basing magpatangki pud ni ba? Mas may ning may balan ako. Miss. Magpahabal ka ay. Atang kaghabal-habal? Oh. Gaulat ko gani ko diri kay musakay pug ko kan habal-habal nga motor. Pareha reta. Nagulat po ko og kuan habal-habal. Tayron. Kauna lang yung tangki jud kuan ron. Unhan jud ako ni nante sa bagay dako kay kog lawas pila ray pag tuklod ana basta tangki jud ko. Okay ko. Ay re. Ay mi. Hoy. Desa. Tangki ko ba? Desa ma pasok ta ba? Tangki ko ba? Tangki ko ba? Desa kadali lang. Ako tangki ba? Ako lagi tangki ba? Ako lagi tangki ba? Ako nakauna ba? Ako nakauna. Desa. Ako nakauna ba? Na. Mani. Desa. Mapasok ka diha, day, mapasok ka diha, ma'am. Nakauna ba? Ako lagi tangki lagi. Ako lagi tangki lagi. Ako nakauna ba? Ako nakauna ba? Ako lagi nakauna. Ako nakauna ko Andre. Dagan kay bakante luyo. Ako lagi tangki lagi. Desa, wait, paminaw sa mong ba? Ako tangki ba? Desa, desa ba? Ba? Ako may una kanina niya kita. Luyo ba? Ayaw ka. Sabi. Hawa sa daw. Ako lagi ba? Sa. Dako luyo na din si luyo basta dakuan. Napay bakante sa luyo, ma'am. Ma'am, napay Lagi ko tangki lagi ko kay. Ako yung una ni gawas diya ba? Ako na niya tangki ba? Lagi ako. So, man nga dapat isa ra man gyud ang mo sa kay stand. Ako lang dira. Ako may una ni. Dire ba os luyo? Bisan pa kay ako yung una ni Kuan dire. Di lagi ko banana ng luyo. Desa. Luyo ba luyo? Desa, dai paminaw sa mo ba? Kalas kay gasolina. Pag paano lang yun ninyo? Bikin sa dire ka isa ra gyud. Ako lagi. Ako. Ako may una ni gawas. Bisan ba? Wa man ay pauna ako may natang. Ako yung nakauna dali ako ani. Baan mo diwa? Ani ba? Ito sabi ano na lang. Bato pick mo. Sige. Sige. Okay, bato pick mo. Kapila man. Kung kinsay mo Isa da. ra. Katulo. Kung kinsay makadaog ka do ha, moy mo sa kay dress tanki. Sige. Sige. Bato. Pick. Daw ko. Kay isa. Bato, pick. Daw isa. Daog na. Daw ko gunting ano ko rin. Papel. Daw na ko eh. Daog na. Bildi kami. Ito pa man to. Daog ka ni. Padara Di ko masugot ay bahala ka. Di ko. Ay ako. Daw ko sana na betag pa na bato pik. Basta ako'y tangki. Lagi ko. Bato pick. Basta ako'y tangki. Di ni Isa. Ako lagi tangki ba? Ako lagi tangki ba? Ko na ko ma'am. Oh, mo ato pa naman sa hero ra baya ko nya. Pati na akong hugawa ma'am. Bidubliho na ko complete be basta tangki ko. Ay isa. Bisa magpila ka. Tangki ba? Isa. Dines luyo. Sini lagi ko lang luyo lagi. Tangki lagi ko. Bita kay ko grason nga nung di ka mo sakay dress luyo. Paminaw. Usa pa. Paminaw sa ba? Tagay ko Dili grason. ko ganahan sa luyo ko kay ngano di na ko makita tanang view. Mas may nang tangki ko kay malangap na ko tanang hangin, makita na ko tanang view. Muna akong gusto nya basta di ko gusto luyo. Ano di mo buga mo sakay daw Ikaw po daw. sa loyo? Ganahan ko din sa tubangan pa kay ma-feel na ko ang kuan moment. Moment. Unsa pa? Kuan para dili ko maka
makasimot og ini order diha. Ano? Di Di ko man ganahan. Bilag ka ng bawg ilok ng driver o ka ng pasahero. Hoy, excuse me. Di po taong ko mahog ilok, no? Gimension dito ka, wa man. Ano man ka? Pasayro. Tangki ko. Ay, sabi, bata, ano, uy. Diri na lang yun ang isabi. Tangki lagi ko ba? Ano yun ako complete bisan magpila ba Ako, sa ano, tangki bliyo ko. po na ko. Di man ko bahog ilok si Muta. Bahog ba kong ilok? Ingon ba day ko, wa man? Kumot kay ko. Sige na ba? Kamu nyo, pagdali mo kay ako, napag ko yung atuan. Tangki ko. Ay, sa ba? Hawa da Grace. Tama ba? Tangki ko ba? Sa man eh, Utangki lagi ko ka ako'y nauna og atang diri kaniya sa dalan. usap mo bato-bato pek be. Ang makadaog mo na yun akong patangkihon. Oh. Tangki ko. Katulo, Ayaw ko katulo. katawi kay nadaog ko kaniya kay kasiro kay ka. Katulo. Gi, batik. Ge. Gi. Bato pik. Bato pik. Hoy, kadra na ko kaniya. Di isa pa. Duwa na. Ako ganiya na daog. Ako ba? Ako. Oh, kanina ng tangki. Ay, sakay. Ay, di ko palabot mo. Ay, hobi, mutangki po ko be. Unsa man Ako tangki nga, di ba? Tangki lagi ko. Tangki ko ba? Ala. Naog sabi. Tangki lagi ko ba? Naog sa. Ang maayo ano paabot na lang mo laing motor. Adili lagi. Oo, Kaya nagdala. tama. Dagan pag nagturo dito. Di ko gusto. Dagan nagmotor. Gusto mo kanang motor nga way pasahero. Oh. Mutangki lagi ko. Mutangki Yun naman lagi itong ko. sariling motor kung di mo gusto. Mutangki lagi ko ba? Ay sabi. Yeah. Ako yung tangke? Akin. Sige, ako yung tangke. Ay, di. Ay, hawa ba? Di ko masakay. Ay, di ko masakay po. Sakay mo, Del, Dili Slayo. lagi ko. Di mo masakay? Di lagi ko basta di ko tangki. Ala. Ala, ako di pa mabasa di ko tangki. Masakay na lang, masakay na lang, ba? Sige, masakay na lang, basta tangki lagi ko. Sakay gani di ha. Yan na lang kayo mo no? Tangki lagi ko. Awa di be. Tangki lagi ko ba? Nanaw din sa dabi. Sa mukha ning mga passenger na to eh. Tangki ko be. Tangki ko. Ay sabi. Wala nila lang. Ay bangil na diha. Na. Kalsuhi kay dagko kayo. Gusto na ko, ako'y tangki. Ako yung una. Ako. Ako yung una ba, para makita na ko ang view. Di mo maluya na akong ligid og kuan unsa ni? Anemic unsa ni? Ang una, ang dako. Dako magkuglawas. Ako yung una. Ako yun na. Sa Sama ni. sabi. Di magyud mo magkuan, magilok magyud mo sa tangke. Duha na lang mo tangke. Musugot ko, pero ako yung una. Sige ikaw na. Sakit diri para mo na ta. Ah, para makita na ko ang view ba? Andaron sa nako daang motor be. Uy. Ako yung una. Sakit. Ugaw ko ha. Magbinabay lang Maginani ba? ko? Isbog dito. Sige, patong di. Ayaw tamakin ang primera kay mulupad ka lang. Isbog dito. Huwag niya. Oh, dara ka, Grace. Sige, dire. Tangke man jud ka maugaw ko. Kasi katawa niya. Kay Boss. Ayaw ka Tabak ba? Anong tiil ba? Yan na kay bakwan. Oo, matong mata ba? Oo. Dili man muluwa. Magtangke man jud muluwa. Ano? Ayaw, lihat ka, Grace. Ikaw, oh. Guwapo di mo. Okay na ka di, Brad? Okay na, Brad. Okay na, guwapo. Reklamo ka ka. Sa di na diyan dako na diyan. Kay mao naman ilawas ako. Dako kay kahawa bi. Sumbago ta karon. Di na ako'y tangkip. Ay mo sige glalis ban. Gipasakay na kay mong duha des tangke. Na. Kani oh? Hawa bi, ganda ko kika ba? Kay kabab. Dito ka suyo. Na. Iibit ko dito. Sige na, okay na di, Brad? Okay na, Brad. Okay na, Brad.